Adlaw mga binati o minahal kong matalom nun. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Okay guys, karon di ay kuan kanang Teachers Day diri sa lungsod sa Matalom guys, o tibuok Pilipinas di ay karon ang adlaw sa mga maestrog maestra diri sa lungsod sa Matalom. Awis na hos mga maestrog maestra nga hatagan pa mo daghan pang katuigan nga mo serbisyo sa kabataan diri sa lungsod sa Matalom, o mas kuan pa sila, ma-enhance pa sila, mas ma-develop pa ang mga kabataan diri sa lungsod sa Matalom niya. Ang maestrog maestra maoy bayani sa bagong panahon. Okay, once again, happy Teachers Day sa tanang mga maestrog maestra diri sa lungsod sa Matalom niya. More good health o more blessing to come aron mas mainganyo pagkuan mga motudlo sa kabataan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi at your service, o nagaingon nga I hope nga magmalipayon ang mga maestrog maestra nga mag-celebrate sa ilang adlaw karon diri sa lungsod sa Matalom.